Daghan man gud miingon nga walay relihiyon nga makaluwas. Tama man naman. Huwag reliyon makaluwas kung kanang reliyon lang ilang gipasakupang gitukod lang kano, Pilipino, Amerikano, uban pa. Pero na ay reliyon makaluwas kung kanang reliyon lang gitukod og Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Tama na ilang ingon nga walay na makaluwas kay kanang ilang bundok na ilang gipasakupan gitukod lang nagkano, gitukod lang Pilipino, gitukod lang Koreano, gitukod lang Hapon. Nga naman kay kanang maong ilang mga founder dili man ang manluluwas. Muna na yung sa walay reliyon makaluwas. Muna ato silang tagaan og kanang hinay nga tambag nga hawa na mo diha. Nga naman usay pulos na di man na makaluwas. Sa atoa ang simbahan Katolika ang relihiyon nato makaluwas. Ngano? Kay naay manluluwas nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Efeso Kapitulo 5 versikulo 23.